Guys, Biyernes Santo. Unay kay ting paniudto naman mangita tag paniudto. Unya dili man day kuno pwedeng karni karon no mo nang utan bago. Gamay rang kuan oy sa among bago. Naidaghan dito sa ubos pero kuyaw na ibanakon mo nang diri lang kos doldool sa among balay. Mga udlot sa bago mao ni ang among utanon karon sa gulan og kalbasa og ubi aw gabi unya tunuan arita sa lain nga punuan yeah daghan muni ang bago guys. Ito kini gahi-gahi na dili na siya pwede no, di madutlan kini ang odlot sa bago. Oops, di ara okay, bitin diri be, bitin palayo ha. Kini yeps ito lami kay ni guys. Whoops, ito wani sa inyo no. Pwede ba baka ni? Pero gumuk-humuk pa. Madapa siguro ni. Oops. Oops dere. Kini. Mo'y udlot kayo guys. Ay, bitin. Layo. Oops, naidamang. Ay spider. Daghan dag udlot eh. Whoops. Mo ni ang among madali-dali kun way sudan kiwa na sa pilain. Oops, pwede ay Siyaro, di pa. Gagmay na lang kaayo. Walang ni. Ba? Unya, di pa gyud. Kini. Whoops. Diba? Dapagid guys, lain na sa ning punuan. So mabuhi ra kita dire pero dis og makaon mug bago, wara gyud problema, no? Di pres na sa Cebu mukaon ta tag 70 sudan, Ginoo ko. Ang atong usa ka gatos dali ra kay mahurot. No? Wa na. Whoops.
Oh. Arita sa. Oh. Oh. Oops. Oh, mo na ni guys, no? Muli na tayo kay matik paniod to na aron makasudan ta. Salamat kayo. Mo na ni. Bulag kalbasa. Pero walay gabi. What? Singa na ni? Indang. Sayuti. Sayuti man. Pwede man. Og lobihan guys. So, muna na mo paniod to ron. Dapat ay si Kuwa. Day gabi para binignit ning uban.